Ka-idol nata karon diri sa usa ka mingaw nga lugar mga ka-idol kay nagtesting ko sa kuang motor. Nakoy gitestingan sa kuang motor mga ka-idol, akong gibutangan og oil ang kadina. So medyo naman ko siya mo tagulkol. Siguro kulang lang og oil mga ka-idol. So akong gi-road test diri. Nata diri karon sa may kanang lugar. So gitesting ako akong motor kung okay ba. Gikan ko sa balay hangtod diri, okay man ang motor, wala na may problema. Siguro katulang gyud siya, kadina lang gyud mga ka-idol kay mura na siya muot-ngol ba. Pag imong ipadagan bitaw naka-pre-wheel sa kanang dulhugon. So na siya murag moana gamay ang kadina siguro kay ang makina okay man. Okay og tiyo ka makina. So katulang daghang salamat sa iyong pagtanaw. God bless sa iyong tanan mga ka-idol.